Yan po yan ng distro. Haluan na lang. Guys. Nandito, nindot yun ang unit nga ni sir. Ha? Nindot na unit nga ni. Kay? Limpyuhan nga ni. Career ba? Kayo yun naman, bye. Pulbot mo ni tanan. Mo ba? Oo. Ano na yung panahandaan ko dito? Wala nito. Mo na i-controller no? Oo, control sir. Mo na i-isolate. Dili na mabasa. Kinanglan din na sila mabasa. Kana mo di mabasa. Sa inverter type amo gihapon, Line sir. alahiin kan. Board man to. Ang board mo imong dapat di bason. Electronic man to sir. Grabe to kamasilan. Gani. Kamasilan ko. So kana pagtanggal wala okay na. Oo. Basa kibasa na kadiya. So may tanggalon pa na. Ang tanggal sa tanan sir. Pagtanggal ni tanan. Uy, pati fan. Oo. Ang tanggal sa tanan. Tanggal sa fan.
Kasi tawag ano? Board ni sa control. Ah. Na mo hawid sa kurente. Na pwede basaon. Remote control. Remote control. Remote control ni. Ano kagana kay pwede nimo ni manual na pod. Pag madaot ni Manual. pwede nimo i-manual. Ito na mo guys. As. Kasi mo dito, smooth. Tas. Tas mo.